Malipayong Biyernes sa buntag, Cebu, Kapisayan ug Mindanao. Nya ninata sa atong final hour sa Arangkada. Nagkaroon buntag sorpresa gid unta ni sa among kauban nga niretiro na sa pagpanibya si Edgar Gutierrez. Gahapon ang officially ang iyang katapusang adlaw sa pagpanibya diri sa DYAB. Pero mas maro man ni si Edgar namo, wa na mo tunga. Di man guni gana si Edgar bang niya hilasan ni siya na bitong mga tributes kana bitong panamilitan siya, pasidunggan siya. No pertinghangyo na kung Edgar wa na lang ko sorpresa hatunga lang gud gar. Di gyud si Edgar o niya nagsugod na siyang bag-on chapter sa kinabuhi. Ang rason siyang retirement niabot na si Edgar sa kinapungkayan nga pangidaron. Sa company policy mao na nga retired na si Edgar as of yesterday. So katapusan to niyang adlaw unta sa pagpanibya. Pero ako nahibaw-an, katapusan niyan to nga kadiyot ra kayo atong Lunes karong simanaha ug wa na gyud mobalik si Edgar sukad Martes hangtod sa katapusang adlaw siyang pagsibya gahapon. Ug busa atong ikauban karong buntaga ang gibiyaan ni Edgar Gutierrez sa programang Pabuhagay. Generica Vidad, may buntag. Hello, may buntag, Charlie, may buntag. O, sa tanang mga kapamilya sa Naminaw ron, hello. Jen, unsa imong napanid-an ni Edgar? Ako nakahibaw, ganahan pag ito siya mopadayon sa pagsibya, pero tungod lagi sa atong company policy o sa iyang pangidaron, kuto bragyod unta siya gahapon, pero sakit ba kayo, Jen, imong tanaw nga gidawat ni Edgar ang iyang forced retirement? Dili gid siya sa yun li kay ngano og imong hunahunaan physically og sa iyang tingog mismo o sa iyang kanabitang sa hunahuna iyang sa iyang abilidad ba dili pa gyud siya time gani og imo siyang tan-awon mo og imo siyang kanang graduhan bitaw wala ta idaray ba wala idaray na pagani siya sa kuan magduna pa siya iya bitaw mabuhat pa more. No, na mabot naman sa edad niya 60 something or retireable na ta pero si Edgar wala man gud siya muhunong siya tao nga dili muhunong bitaw pag research di muhunong sa pagkat-on so ako na feel nga medyo sakit nga kana bitaw ikaw mismo ganahan pa jud ka or love gid ka nimo ang trabaho. So, lahi gyud og kanang di nimo labang trabaho. So, syempre, ug mawagtang nimo, okay lang. Pero kung maoy imong kinabuhi, maoy imuhang gugma, so, kay ba ko nga, mo tunga. Si Edgar is officially 65 years old. Unya mao nay limit namo diri sa abs-cbn. Mao nang kaming generika nangandam na lang sa Mindaan. Pero Jen, sure. usa sa kung napanida ni Edgar, wag ito muaw pang iyang tingog, Jen. Kay nabayay ubang mga drama talents, mga broadcasters, ikapin nagsaisinta mo sa garak ng tingog, muaw nagjutay, dili na gyud mao ang tingog sa ilang pangkabatanon. Pero kang Edgar, wag gyud mausab, Jen, no? Kay tuda sa disiplinas niya, nga marag iya jud bitaw para niya kay ang iya mo gisulti nako nga kaning ang tingog mo'y puhunan. So, kita nga naa sa kanan na ang broadcast industry, ang ato tingog mo dyan itong puhunan, o tingog, wala na dyan. So, nasud na siyang hunahuna, mga bata pagid siya, na buto'y betaw times nga nasakit siya sa iyang tutunlan. Dito siya ka-realize, kamo na operahan, dito siya naka-realize nga, pait yun ay kuno, kung ay mong trabaho, kinala tingog, unya, wakay tingog. Mautong higayon na Jen, hunong siya, napugo siya hunong o panigarilyo, no? Kaysa nagkauban pa kita, nagkauban na patas DYRF, so murag panghaw tong announces booth sa DYRF, kay puwerte makapanigarilyo aning Edgar Gutierrez. Tibuok na mong programa, kay kami may tandem sa una, ako'y magsingo sa tanan niyang aso. Pero unsay nakaaghat giniya paghunong na Jen? Kamo may nagkuyog dito sa DYRF paghunong niya? Kuna, katunag yun sakit siya. Nakasuway siya nga dili mo gawas ang tingog nga. After mura siya kana nahadlok. Mura siya nafobia na bitaw nga ala bawal ta nga ta tingog magunsa na lang. No kay bata pa man sa siya ato nga time. So anita mo tuya jung gikuan nga makaundang siya sa bisyo. Labi na gyud ang sigarilyo kay mga doktor na magito ni kuan nga number 1 sigarilyo mo ay tantangon niya. Umato niya. So after naoperahan gyud iya tutunlan Jen? Mura mo itong nadara siya sa tambal. Gani, ang yan tambal, o
Kainumdum pa ko nga last year, dugay na ko kay to siya murag na nakuha na to na sakit. Last year na pa siya maintenance sa iyahang tingog. So, as ito tunlan ba, mauto nga, ako mahinumduman nga, yan na ganitong doktor nga, operahan siya last year. Kay, mura bitag dugay na kay taas na kay panahon ang iyang maintenance sa iyahang tutunlan, o nahadlok ang doktor nga, basig na unsa na noon ba? So, niisulti siya na ako siya, ano, ako man ipapaoperahan, wala man mausap ako tingog. Wala man sad kukutasi. Wala yung changes ba? So, ang iyang kambal, dili de unta to para extended nga period. Hunungon na unta na. Hunungon na tato niya. Ilisan siya or tangtangon. That's something sa iyang kung mga tangtangon ba to? Kuya Watos Edgar, og operahan niya tutunlan, maparin siyang tingog ni Turagsoy. Pero gawas pa agad. Lukan niya na siyang doktor. Pero Jen, ako napanidaan ninyong duha, and more good ni sabahin ni Edgar, murag natakda naman lang ka, nga sa ato bang pangidaron, Jen, mura naman gudta og dili pariha kabatan-o nilang Angie Saniel, nilang RC Dalagit, nilang Ria Soko nga at home kaayo ini bag-o nga teknolohiya. Pero kung nakita ninyong duha, Jen, labi ng Edgar, may kayo mo nigakos sa bag-o nga teknolohiya, gi-integrate ninyo sa inyong broadcasting, sa inyong programa. Okay, nakita mo po na mo nga mas sayon na siya kumpara sa mo ang ipangbuhat sa una. So, man nga dili man nimo i-adapt nga mas matayo naman nino ang pagtrabaho kay doon na naman gud mi na mga trabaho sa una nga lisod jud kaayo pag research bisag sa mga tawhan na imo interview na lang maabot pa kag line library o sa pa diha. Pero karon man gud mo na nga murag tungod sa technology nga amo din ang gihango kayo nya ano pa sa mo naman ni ang kinabuhi mo naman ni ang kalibutan so kinahanglan mo apas ta mo sa ako nakatunan niya nga kanang muhaom ta or mugukod ta kuno sa inahitabo sa kalibutan. Kung ipaspas siya, bisan idara na tamo, ningkamot ito mo paspas ta. No? Kaya pa man dyan nga mugukod. So, unya, ang basta ka ng inyong drama, Jen, appeal na diha, ang gigamit na niya ang YouTube, gigamit na niya ang Spotify, gigamit niya ang tanang plataforma nga makapasayon sa inyong production. Kaya kamara man duha. Mau yun. Mabitay na happy ra sa kay Miss Technology. Kay murag aligrib sa duha rami. Pero Jen, dili ba sa pag-unsa katong mga higayon maka-absent ko, makapaminaw ko sa ubang mga programa, labi na sa mga drama ba? Akong itandi ba di man ta maghisgot o mga ngano, pero na mga drama ba Jen, daghan kay sila mo abot og 5, 6, 8 na sila ka characters. Has kang katagas drama Jen nga kung imong itandi sa inyong drama ni Edgar nga kamoron duha, mas hugot bitaw, mas well managed ba ang dagan sa istorya. Murag ang ila, mapugos na lang silang adlib, kay balik usa ka oras ang ilang drama, murag ingon ana ba ang ingkong ngilngigang Edgar o ni Jenerica sila randuha, mas hugot man ilang drama kung itandi sa mas daghan? Mas emotional sad, tingali tungod sa ang namatan jud namo kuan jud sa kahayag sa drama god ali ka naman god nga imo yung i-emote i-internalize dayon ang story kung nabagsuwat kang story doon na jud kay gitawag ka na bitawng main ba nga conflict nga adto gyud dito magkuan ang imong ang flow tapos gikan pagsugod kinahanglan o sa kuan pa na nagkresindo. Dapat jud maganam kahugot dili bitaw mamatay tunga-tunga nya balik usa ka batay so dili nga na ang amo ang ininat na lang. Dili nga na amo orientation man good. Kay ang amo director sa una quality gud ang gidukduk. Bijen, unsay imong tan-aw ni Edgar as a scriptwriter? Kana scriptwriter dili gina siya sayon labi na karon nga magdepende ka sa type sa audience nimo ba pero wala pagihapon mawa sa tao labi na nato mga Pinoy nga emotional gid ta so mas mupatok pagid gihapon ang kanana ang drama kadramahan kinabuhi nga mabase sad sa tinuod kinabuhi sa naa sa gawas karon ba so ug komedya sad so unsay favorite nga theme ni Edgar siya mga drama? Komedya, seryoso, aksyon? Kuha na siya, kananaan na siya kanamurag. Laom na siya type sa sinuwatan. Kay mag-research magud siya. So,
dili na kanang mga karakter dili na pareha ng kanang karakter sa uban nga sundon bitaw nga manisikat nya himuan na ni mog twist. Si Edgar na siya style nga ganahan siya mag-create og kanang bag-o, mo discover og bag-o, pero tinuod. Dili ba kanang di ba siya ganahan na mga fiction? Realistic. Nagtugkad sa yuta. Realistic pero lawm. Kanang kuan siya kay kanang ug komedya gud na siya, alta na yang komedya. Bitaw lawm kay nagdot ng komedya Edgar. Lahi na iyang kinabidyan kay dili man na pareha atong mga pagubago sa stage pa pagubago sa naong. More gyud siya sa dialogue, sa timing, mao niyang kuan jud nga ang timing. Bisan gani sa pagdrama, pag-post, pag-istorya, nagi na siya mga timing kano sa kamusulti sunod, kano sa kamu-post, mo na iyahang kuan. Kana na ang orientation. Unsay imong tan-aw ni Edgar isip drama talent? Kuan. Makaingon ka nga. Labinag ang script imong sinuwat sa laing tao dili iya. Unsa man siya ka takos nga mo dumaan ng papel nga idestino niya? Kuan kay si Edgar, kana ang imagination ni Edgar ba? Dali kay siya makakuha sa karakter nga imuhang ipakuan, ihulagway. Para sa ako So kay duha man mi, siya musuot sa iya, ako musuot sa ako So, nalami something na magkumon kayo kana among drama. Kaya hilak-hilak ba? Pero si Edgar, maayo siya ng dialogue. Kay ako naman ko'y tendency nga magbinata akong dialogue ba? Magbinata. Pero kana iyang dialogue, kung na siya kana bitaw murag tinukod, murag kanang pinili ang word. Dili na siya basta-basta mo suwat siya nga kanang ditso. Iha na pinili gina ang linya, unsay sunod nga linya, haom tanan ba ang usa ka paragraph ba? Bikatong sa DYRF at Jen o bisan karon nag-abot ta diri sa DYAB, si Edgar magdrama mong duha, mag-newscast siya, magkomentaryo pa sa una sa liti sa udtong tutok. Unsa imong tan-aw Jen, di siya maglisod atong transition sa nakalilain nga mga natad sa pagpanibya? Wala jud siya maglisod. Kon siya magud naanan niya tanan ba? Murag naa siya ideya tanan. So kumbaga sa kwan pa dugo-dugo, kabalo siya mo drama, kabalo siya sa kinabuhi sa mo dramaturgo, kabaw siya sa pag-newscast, o nga dako dyan nagdiferensya ka na mo drama ka o ka na magbalita ka. Kabalo siya mo, kana bitaw transition bitaw, nagikan siyang magbalita, mo kalit may drama love story, dili kiwaw. Dili ba makayong ka nga, nga naman ni Murabor si mga nga karakter. Wala. Kaya na ba yung dramaturgo sa atong panahon dito bitaw Jen dahil dramaturgo atong ikalit lagbutang bag newscaster kay wala lain. Lain kay pinangutanan. Angie, unsa man diya ang nahitabo? Wow, good. Pero si Edgar, kabao siya mo natural. pahimutang. Depende sa iyang programa. Transition. Amay siya ng transition ba? Unsa niya pag-transmode. Unsa niya pag-usap sa tuno nga dili bitaw siya abrupt ang ka na magbalita gud siya seryoso kay nga balita nya mokalit lang mi og kanang mga lula siya nagbusyo na. Unya Jen, nakasuway ba tos Edgar og drama sa entablado? Kon sa entablado tiluniro to siya. Dili to mo drama. Okay, akong tanaw di siya komportable daghang tao Jen, no? Dili na siya komportable, ana. Mapugos gani ato siya mapugos na lang. station ID nga ato siya pa sa isayawon at tubangan sa kamera. Pinugos na gito. Pinugos na to, ana. O kanang ba, gitrap na lang gito siya. Tungod na gito kay check attendance. Wow. Pero kung siya pabuton, dili. Bisan ka na yung mga party-party. Dili na siya mahilig og party ka ng kuan. Di ba di, usahay atong i-assign mo duha, ikaw rin yung makatunga siya, iyang tuyuon, malate siya, para wala na siya appeal sa party. Ako di babunog. Nga naman, Jem, nga wa siya kagakos ba nga celebrity na siya, nga ang mga tao, ganahan yung mo tanaw niya, mo hangop niya, nga nung si Edgar kung makalighot mo, lighot man yun.
kuan siguro kanang dili na siya nga mauwaw pero dili lang gid na siya kanang bitaw di ba na mga tawo mga social gid ka mga tawo sosyalera. Oh, mahilig og bla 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 sa publiko sa Edgar dili kay siya hilig ana. So bisan gani ako naobserbahan kanang grupo-grupo mga on o kanang magbanding-banding may kauban sa mga pabuhagayers sa sahay. Na may mga invitation katong kang lina. Biya kanang kuan dili kay na siya daghang istorya. Mas daghang kong istorya, mas daghang istorya pabuhagayers kaya siya maminaw na siya. Good listener lang yun na siya. Pero kamo ba Jen, kamon duha gikan alauna hangtod alas 4 sa hapon, kung buto na hunaon Jen, ang tanang matang sa mga hilisgutana natuki na ninyo through the years. Kuwang lang mo maghukas mo duha diha kay aron mahukad yun ang tanan ninyong mga emosyon, tanan ninyong panghuna-huna, tanan ninyong mga panglantaw sa kinabuhi. Giunsa man to ni Edgar Jen nga murag ang iyang private life na palipdan manggihapon, natipigan manggihapon niya. Mura ba og honest kay siya mga opinion, spontaneous kay siya mga reaksyon sa inyong mga storya, sa inyong kinataw-anay, sa inyong sentimental nga mga eksena, sa inyong sensible kaayong kanang manambag na munduha, pero di juga kadungog niya ba nga mag-iapil-apil ng iyang pribadong kinabuhi, murag lakibitan na niya, pero wag kita mahibaw sa iyang tinuo sa iyang pribadong kinabuhi. Private gina siya katao. Bisan gani ako kami duha nga istorya mi wala kay mi dili kay mi maghisgot sa among mga personal kay para si kana sa siya ako sa kong personal dili pud na siya magtuki-tuki ba no di sa na siya daghang pangutana mubo ra na siya pangutana kana mga ako gar absent ko kay mo ana siya mana na siya o sige wala na siya gar kanang mali ko gar ikaw sa una dia maya siya di na siya nagpauta. Asa pa man ka? Wala na siya na. Meron siya. Sige. Wala bitaw partner kay ha? Laing napanid-an sa inyong mga tigpaminaw, kanindot sa choice of music ni Edgar Gutierrez sa DJ pa siya sa una, kining iyang programang balak-balak, hasta sa inyong pabuhagay, diin man sada niya, Jen, nganong maayong kayo siya bupili o kanta? Sa music good kay kuan man gyud na siya kana spinner man po na siya sa unang panahon og drama. Oo. Mabitaw na nga maghisgot kag music nanay siya mga kanabitaw mga music nga magyan ang ipangmarkahan daan. Line man na siya kay mag-scan niya na to patimanan. Unya kabalo na siya klase sa music nga kabalo siya nga kung ganahan siya ganahan ng publiko. Na siya taste nga na ba nga. Okay, ang music dili ba ordinaryo Jen, no? Dili man na siya mukhang mga common. O magbati niya nga kana maggasgas na dili na siya kay ganahan man gud na siya kato siya ganahan gyud siya kana bitong mulahi. Puslan man daw mo program kaya lahi. In fact, doon natin mga listeners nga mangutana unsa may title ana kanindot ana music ni Edgar pero wa mi kahibaw sa title. Pero daan na kayo. Pero kuan ba kana bang makahinumdum kasi imong kabatan-on nadunggan na nimo sa usa ka espesyal nga moment sa imong kinabuhi pero I'm sure espesyal sa to para ni Edgar. Oo, kay doon naman guna si mga plaka gid sa una nga karon kay nahimo na internet naman. So mabitaw ng happy kay siya pod kay sa internet naman tanan. So dito na niya wala na din nga music no kadugay na ani mo ana siya niya mag excited kay siya tanan niya buhaton mo na nga kanang happy ra mi dili ka feel og kana bitaw man na day. Pero Jen, so, diin man ninyo ibtan ng inyong mga characters nganong realistic kaayo nya nganong lahi-lahi ba nga doon yung effort ba nga mo presentar og nagaliling aspeto sa kinabuhi sa matag higayon nga i-dramatize na ninyo sa pabuhagay. Diin man na gikan dyan, nag-research mo ana, namantay mo sa inyong mga silingan, gikan na sa inyong personal nga mga kasinatian o kanantanan? Sa ang uban, sa kasinatian, ang uban, sa imagination, managingon nga bunga na sa edad. Nakapundo. Nakapundo nagdaghan ba nga na may usa ka story nga kanalitan mag-start dire pero ibalik na siya nga story mag-start ka to nga so nay mga ingana ba nga
nipatok na gud siya nga klase sa story good. Pero ang pagpahiluna man gud ni Edgar or amon lang gipaningkamutan nga ang pagpahiluna nga naman gud may balaod sa una nga kanabitang kinahanglan magdrama ka, maka-connect gyud ka sa imuhang listener. So dili pwede nga nagdrama ka nga naghilak ka. Unya ang imong listener di kahilak. So dapat una kang mohilak parang imong listener mohilak. Because ang tinuod nga pagbati, ang tinuod nga feelings, ang tinuod nga emotion, kung imo na siyang mapagawas gyud ganit sa drama lang, na siya moral bisag magic bitaw nga ang imong luha, ang imong hilak, or imong emosyon, ni Edgar nga mo break na iyang tingog, mo kuha na, ma-feel na sa dito sa audience. Kay normal man gyud na nga ang kita nga tao makadungog tag tinuod nga hilak, tinuod nga naghilak, tinuod na suko, ma-absorb nato ang iyahang emosyon. Pero kung gi-fake niya, fake stud. Aritas tinuod nga kinabuhi, Jen, diha ba higayon nga doon na nagika-away si Edgar nga seryoso yung awaya? Wala ko kanumdum. Okay, wala ko kay manub sa DYRF, there is DYAB, murag wa man siya kontra. Wala, kay kana si Edgar, kung dili siya kauyon sa tao, dili siya padul. Ana lang yung batasan na, dili gani ka kahibaw, di siya kauyon. Pero kanto, dito sa DYRF, unsa to yung posisyon dito, Jen? Taas tong posisyon si Edgar dito. Na manager man na siya. Na manager gid sa DYRF. Ya pag-ari niya og DYAB, talent na lang siya, Silvi, no? Comparatively, mas ubos ang iyang kay wahi man siya ni kuyog nato sa DYAB, wa siya maglisod adto diyan ni agi na siya busing o niya na balik siya sa pagka-talent. Wala pud na siya anang batasan na kanang naang rank or position. Wala na siya ana. Ang importante lang niya nga kanang love niya ang iyang gibuhat. Ang ihara gyud nga ako nakita niya pila ka years na kay sa 2005 man siguro mi ato nag-uban niya antud karon nalimat ka. Gaya na din na mo eh. So di ko ka kakuan niya nga kanabitang anytime nga magbasuko na siya or taputon. Pero di man na nako tagdun. Anay sapot si Edgar ha? Nanay sapot si Edgar eh. Nanay siya yung mga sapot. Ginagmay pero ako na siguro yung makabantay. Pero wata ka bantay, no? Mamundak siya, no? So, kuwan lang, malayo lang yung naong. Wala. Dili kay na, og na siya marag na siya yung problema, dili kay na siya git ka na ang magtingog-tingog. So ako, mailan lang po na ako, wag di siya problema kay mangumidya mo po na. Pero kanang yang kumidya nga tuhik ra. Diferensya siya sa personal. Mingon dito na itong mga pabogayers na sa personal lahi si Edgar, sa on-air lahi si Edgar. Muna maobserbahan nila katubitaw na kami kay tinujid na nga si Edgar kung on-air na gani, mara siya daghan siya character. Daghan siya emosyon. Mara siya kanang taong Niambot, Jen, nakabantay ba ka diha sa DYAB, sa abs-cbn o magkita mi dito sa gawas, kinalipayan si Edgar kuyog siya mga apo. Would you agree? Mugi na sa ihang life, murag mauna siya karon na nga yung mga apo mo na number 1. Prioridad na niya ihang apo karon niya. Mura sa nakahatag niya kanabitong kalipay nga malagi mo siya pahamod ko sa una. Ug makaapo lang ka na lahi gid ba tayo sino siya panghambog nako. Pag nakaapo na sa ko di ay tinuod guys. Mura git na imay ni ko tinuod dili ka nang buhaton gyud nato tanan sa apo no. Sus baita. Og masakit ang apo mura kami una matarantar. Di manggod Jen kay sa ang mga anak god ni abot ang mga anak sa panahon nga busy pa kay ka sa imong career. Ganang gusto pa ka mo abante sa imong career. Pag abot god sa apo, si may retired naman ka. So mas dako na ka og panahon, mas maka Google na ka og dugang panahon nila. Pero na-just said something alahi gani. Bitaw ka na mga accomplishment sa iyang mga apo bisan unsa ka gamay murag i-celebrate ni Edgar. Uy. Di ganing time nga na hospital ay hang apo na muti time nga kita ko niya ganang murag kanang balaka jud kaya nang murag og drawing ni mo di madrawing. Kaya siya nga kung sa ko dito kay kanang na hospital lagi nga magdali-dali siya lakaw nga murag siya kanang
mura ka na bitang og mahimo pa lang pag sa hospital dili na siya mo trabaho, siya mo bantay sa iyang apo. Yan ang nagibuhat. Mao. Ingana niya kakuan ba. Basta di higayon nga has kapila mi mo pusing kay nahiwi ang litrato iyang apo mo iyang gipakuha dugay kay nakuha ang nasaktong kuha ang litrato pero apo man pailob gyud mig pusing ni Edgar. So ingon ini no si Edgar Gutierrez kuan kompleto kaayo ang iyang pero mao lagi naahat in town siya hunong sa pagpanibya. Apan ako di man kumutuo dyan nga mauna to'y katapusang sibiya ni Edgar. Pila ra mo ka minutos ng kauban atong Lunes? Kuan, mga 1 hour? 1 hour niya nang hid siya sa'yo kay kuan lagi doon na siya mga interview sa lain niyang maninion na. Pero I'm sure ikadungog sa ubang mga sibiyaanan dyan nga ni-retire na si Edgar Gutierrez sa DYAB, manuktok ni tanan diha sa ilang Pinoyanan basak sa Nicolas aron nga kuhaon nila si Edgar Gutierrez. Oo, kay maayo siya nga writer, maayo siya nga voice actor. Kundi siya sa asset, mahal siya nga asset sa pangpanibya o pang drama. So Generica Vidad, unsay mapaabot sa ato mga tigpaminaw sa pabuhagay minus Edgar Gutierrez? Well, minus Edgar Gutierrez plus Tiboy naman ta. So, Tiboy Jeffrey si Astilio. Alaunas hapon kamo ng Tiboy Astilio mo ay magkuyog. Oo, kami na mag-uban, ubang mga kapamilya kahibaw naman. So gi-welcome na gani nila si Tiboy. Sa programa nato. So manghinaot lang sad ko nga ubanan mi nila sa amo nga bago nga kuan panag-uban pero ang segment sa wa pa man namo hilabti jud. So more or less na lang may gipang swap para pagkuan lang sa basa kada bitang gitawag og sa ako kanang magkresindo ba ang kuan ba. Magkresindo ang klase sa program. Ganahan jud kag build up ha. Pero di man mo estranyo ni Tiboy sa usag-usa Jen, nagkauban naman mo sa radyo o telebisyon sa una, so komportable na mo duha. Well, komportable naman mi kaya ubad-ubad naman mi kuan. So lahi-lahi na lang og lahi pa lang og kana nang siyempre mag-develop pa kag bag-o nga kana bitang sana chemistry. Chemistry sa sagusa. Para sa mga Edgar nga pag-start, di pa kaayo jud, ana man gid na. Then later, makakuha naman kag asa dapita maghao mong duha. Mao. Generica Vida, daghang salamat sa imong agwanta o sa imong pailob nga mura ka nag-change partner sugod karong adlaw. Bitaw Jen, daghang kay salamat sa imong pagpalili namo sa pribadong sa dili kasarang nga makita nato ni Edgar Gutierrez karong buntaga. Yes, daghang salamat ka. Paminaw ni karong hapon ha. Bye-bye. Daghang salamat si Generica Vidad. Bupadayon ang arangkada human lamang ni ini.